karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Murag mahadlok man siya nga. Makita ni Kuya Hans ang iyang pagmangkon. Basta ayaw lagi pagsabasaba niya, ha? Ayaw pahilakang bata. Sige na. Ay, tuwan sa lulo. Midulhog na. Bubalik na sa takong bahay. Makapahibuok mo sa ning sinultihan ni Lolo Sandra. Ug narang dili man siya gusto nga pahilakon ang anak ti Elsa. Ay, di na lang kong hilabutan na nila eh. Mupadayon na lang ko sa akong pagpangahoy arong malingaw ko. Nga may balik man si Hans din sa probinsya. Unsa makiyang gibalikan din eh. Maayo na lang gani kay gisultihan dayon ko ni Lolo. Nga ni si Hans. Dili lang gito na ako magawas din sa bahay ni Lolo. Kay kuya ko ayoko na. Makitaan ko ni Hans din. Ay, manggit ka si Aisa kang. Hello? Hello, Sir Hans. Ikaw ning nanawag? Oh, ako rin lang. Kumusta mo diha? Aw, hapit na ko mabungol sa yaw-yaw ni Ma'am Claire, Sir. Ay, magsige na panghagis. Wa pa gid mo paulis Kent diha? Wa pa man yun, Sir. Si Aisa. Wa ba manawag? Wa man sab, Sir. Dili sad siya mutubag kung akong tawagan. Nah. Gilayasan tas imong anak nang. Ay, manawag ra to siya nako, Sir. Oy, ug ayon ka balaka. Kung manawag gani siya, manawag sab dayon ko nimo. Sige na. Ah. Nanas lolo nang. Bye. Ano sa may gusto niyo mo akong lutuon ni mo, sir? Bisa unsa lang lo. Sige. Magluto lang ko sa iyong paborito. Wa ka ba gyud mahibaw lo kung hain sa Aisa? Ha? Wa man. Ano man diya? Unsa man yun na hitabo ninyo sa syudad? Daghan kay hitabo lo. Nawa si Kent. Nawa ang ilang anak. Ug nawa si Aisa. Uy, kuya good anak. Hindi pang kidnap sila. Wa sila kidnapan lo. Nanago sila. Mao ba? Di ba lo? Suod mo mga Aisa? Ha? Oo, suob sab. Pero, I mean, dali namin nagkasuod niya siya kay makamaumaning mo adjust og tao. Pero wa pa gid siya maka-adjust nako. Ha? Unsay kuna-kuna nimo lo ni Aisa og nako. Ha? Kuan kining ay kamong duha ay mo naman mo og ay kining dili kay mo magkasinabot. Ah? Ay pasayloan lang ko ha. Ha? Pero ako lang yung isulti ang niya sa kong una-una. Sige lo. Sulti. Ay mura mang nog dili pa panahon nga magminyo mo ni Ayesha dong ha. Huh? Ay ayaw nagkalain ako ha. Ay nagkalain. Pero lahi manggod ang batasan ni Ayesha. Ay sumusukol manggod ni. O niya, ikaw, kuwan man ka. Kining, Unsa man kulo? ay kuwan ko di kining, ay sikto ba? Nga samtang si Ayesha, may pagkakiat. Musukol. Dili, yun magpadaw-daw. Sultis tinuod lo. Kisa magid ang parison. Ako og si Aisa? O si Kent og si Aisa? Ha? Ngano man ka makatingog di alo?
Wa nimo maklaro akong pangutana? Wala ba ikaw na ako maglarungan? May mo ba og imo ning barikon? Sige. Akong klarohon no ha. Kinsa man ang angang iparis ni Ayesa? Ako o si Kent? Ha? Siyempre, ikaw. Ah, ayaw pa makaklo. Si Kent, bitaw. Wano gid din ang nasi mong nahuna lo. Dili mi parison si Ayesa. Ay magkasinabot naman tingali gihapon mo ni Ayesa. Tungkol kay Bright, manggod ka. O gano'n kaingon man ka nga sila si Kent o Ayesa ang parison. Ha? Mingon bagod ko nga sila ang parison. Sulti ng gusto nood lo. Ayaw kahadlok na ako. Gusto lang kong mahibaw sa imong nahuna. Kung anong sila si Kent o Ayesa ang parison. Ay, kuan ba? Ay, kining. Ay, nako. Ay, mailaman sa ilang batasan, good. Ay, bisan mo ako makakita nila nga nag-uban. Ay, pero sa akong obserbasyon sa batasan sa duha, ay magkauyon yun sila. Di ko mahimong ihatag kang Kent si Ayesa. Ha? Ninyo na si Kent. O dili na sa mahimong mabiya kang Claire. Nangason! Ma'am! Yara ko diri, ma'am. Ma'am Claire, unsa may imong isugo nako, ma'am? Tawag si Ayasa. Ha? Uy! Nga naman, ma'am. Nahibaw ko nga suod sila si Kent. Og dakog posibilidad kinahibaw si Ayasa kung nahain karon si Kent. Unsa? Ay, ayaw na lagi apel ang akong anak sa inyong problema ni Sir Kent, Ma'am Claire. Uy! O gano'n dili man. Siya ang nakaingon kung nganong nawa ang pagmahal ni Kent nako. Nadili na tinuod, Ma'am Claire, uy! Ikaw ra gyud nakaingon nga nawa ang pagmahal ni Sir Kent nimo. Laliman basab ka anang mag-expect ka nga puti imong anak. Unya, mugawas tsokolit? Unsa man ka? Imong pura lang akong problema? Di, ma'am, ay. Ako lang kagisultihan sa tinuod na kong obserbasyon. Usta na. Ano pa naman pagtabi diha? Tawagan na sa Ayasa. Oo, ma'am, oy. Tasa, manukat una ko, ha? Kalisod sa iyong dili ta mahimong mugawas og payo eh. Kay mahadlok tang dunay makakita nato. Pero dili mahimo makitaan ko ni Hans. Masamok na sa mga akong kinabuhi kung magkita mi pag-usap. Oh. Kinsa nam sining nanawa ka? Oh. Si Mama man eh. Hello, Ma. Hello, nak. Pasailuha lang yung ko, Ayesa. Napugos lang yung kong tawag ni mo kay... Agay! Ma? Uy! Agay, Hello? uy! Ma, naunsa ka? Hay ka karon Ayesa. Oh. Ma'am Claire? O ako, hain si Kent. Ngarong ako gutaw ng imong pangitaan ni Ken. Tungod kinahibaw ko nga mga nawagin si Kent nimo. Pasailoan lang ko, ma'am. Pero ako'y kalibutan ko na hain karon si Kent. Ug mahimo ba? Ayaw na ko giapil sa inyong away. Og nanong dili man ka na mo iapil sa mong away ha? Nga Nagpalayo na ko ninyong tanan, ma'am. Ngarong ako pa magiyasolo nimo anang imong problema. Imo nagsa tanan, Ma'am Claire. Kuno sa may mahitabo nimo karon, tungod na si mong binuhatan og dili ako. Nganong dili mo ko nihatagag kalinaw? Tingin dito ka ni Ayesa. Wa pagid ka makasabot. Dili nimo mahimong kontrolo ng ubang tao. Si Ayesa karon. Hindi mo kaugali yung utok ang kontrola. Dili ka Ginoo nga mahimo nimong kontrolon ang tanan. Ang saangay bayran. Si Ayesa gud. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!